Itong tulo nga, duha ka upaw. Ano? Itong isa, talo ka itong tuba karon ako ipa-challenge. Kung mahurot nila ni Kaon, nasa lang primo 500. Luksos pare, okay, wait tuba. Ayaw kaya nga itong tulo. Oy, isa ba ito? Na ako ipa-challenge ninyo. Challenge. Challenge ha? Luma na lang pre. Sus kasi Lagi! yung mga challenge ha? Kani kay makapalit. Wala yung challenge tuba. ka di mo champion. Sige ya, palit tuba. Palit tuba. Apita gini. Asa, awag. Kani Maano akong man ginaingon sa inyo ah. maura Kung kayo? mahurot nga ni Kaon, naamoy premyo 500. kanira? Oh, sige. Kasimple ra. Pila ra pag. Oh, na pre. Sige. Ikaw na. Oh. Ikaw na. Commander may tugtuba. Wala ka pulas. May ani, kamo tulo sabay mo. Sandig na ako pre. Sabay man daw tulo. Sabay mong tulo. Sabay man daw. Kani kamu unang. Lakulas sila kagawang tuba ni. 5 ka kutinit. Gira. Usa udah pwede nagulitan. Ito mga parinjo, dali na dali. Anak kamot lang eh. Usang kamot. Sa gunitan Oh, oh. wala ano, Bakli anak ng kamot. Anak. baklit. Una bang yung baklig kamot pre. Ganyan. Oh, sige dira. Unsam ni? Umpisa na? Sige na, umpisa na. Ready, 1, 2, 3. Lurap niya eh. Ayaw guniti. Galing ba kayo tuba? Sinuka! Oh no! Ay, sige! Iputay po, pwede ako, sige, pangalan ko, pwede giluka! Lahay mo tawa na eh! Lahay na, kaya pwede pagkaro, pwede giluka! Ipahayot mo siya tawa na eh! Ipahayot nyo! Palima mit ang ulo daw. Kamot nyo, mga kamot! Kamot! Ikaw sano? Kau na na. Sige na! Pagba! Uy, tong tubig. Sabi, galit na! Alam mo, saya kayo premyo, 500! Sige na! Saya kayo! Wala pa may premyo. Hawa ni mo ubaw. Makaon na ko ba? Sige mo makaon na pre. Sige! Hawa na ko ubaw ba? Dali, kapit ang oras. So mga idol, makita ninyo ning mga bulak dire, love wave daw ni siya. Baligya daw ni mga idol. So, siya ganahan dire mo ato, lokasyon Matambabay. 1.5. 1.5 tulo ka kaang 1.5. Tanan ni, 1.5. Tanan daw ni mga idol, dagan kayo 1.5 daw ni tanan no. Baligya daw ni.